Ambot lang, no, kung kabantay mo, usa sa atong mga buhaton, kung doon na tayo selebrasyon, no, maugyo dayon ang paghihap, no, sa mga tao nga atong bisita, kung doon na kita'y okasyon. Kabantay mo, ana, no, unahon na yung paghihap, pilay mo tambong, no, kaya kasagaran sa mga tumatambong, murag lisod pakanon, lisod busgon, no, mabuta ng karaan na to, no, nga mga joke, ang ini kumagkaon, magdag USB, ulo sa baboy, no, o kaha, magdaog CD, no, kalderong dako, ipasok dito ang ilang mga gikaon, naman sa nga pagkalisod, no, kaya naarbay uman mga maro kay kumudag kaon, dahil sa katao, siya dahil tagpilang balot, siya 20, ang kanang buak, siya tag G's, tagay kong 5 kabuak, paita, malkansi yung tindira, no, di lang sa kaon, ha, hasta sa inom, ningon sila, nga na kung panultiyon nga nagkanayon, kung may alak, may balak, ha? Pero ako di kumutuan ng may alak na may balak, no? Kaya mo silingan, perting hubugaw, waman mo balak, ni drama hinoo, nagilak-hilak, ha, kaita. Dahil doon kami nagkumpare, puro hubog, sa buwang nga pari, pagkasunod og baba, hubugan ako gabi, tungkol sa akong kahubog, akong asawa, akong gibaligag 50 pesos, diya ako sa pre, hubog sa kayo, tungkol sa akong kahubog, akong gipalit mo asawa, ha, kaita. Kaya mo nang lahi, yun. Yan na rin, uban mo sa mutambong na kayo, mga kanon-kanon, mga party-party, magdag kuyog. Okay lang unta, no? Kung gamay ra, naiban sa magdag uyab. Kaya kanibang uyab, usay makalibog, no? Ang gugma sa usa-usa, no? Manailang ingon sa Facebook, no? Daghan kayo silang mga call sign, pero ay level. Pagkapait, maningon nga, pagkalisod, no? Naiasawa, naghimog face account sa iyang Facebook. Iyang gichatan niyang bana. Hala, nito bagang bana, ningon siya nga, biyudo na kuno siya. Paita. Kaya manailang nga pagkalisod, no, na sa katao kanang uso naman ka na mag-propose, nagdaw sa iyang singsing, no? Og niluhod sa kababay so tanang mga tao naminaw na gyud kun sa iyang sunod nga isulti sa pagluhod yun yan, isulti siya day siya unsa man ako rin prinda akong singsing nakalimot sila nga naalay sila sa aim lawyer pero may ganito nga gugmaw sa hindi masabta, no? Yung magkarelate tayo karon sa itong pagbasa ang isgutan ni Jesus mao ang iyang pagpakaon sa mga tao pila ka buok way magkalupig bisag pasil pa, no? Kaya yung ipakaon 5,000 ang lalaki ray giihap ano ang mga babae waman ipa kay magbalik-balik man dilitaw 5,000 ha gipakaon tanan mo nang makita nato grabe si Jesus, no? Kaya nakita niya nga gikapoy na sila nakita niya nga naa sila sa lugar, no? Nga puno sa mga kahoy murag kalasangan ba asa man sila mangitag kaon so iyang gipakaon no sabot iya yung gisabot ang ilang mga panginahanglan umo ni makahatag na itong mensahe, no? Nga kinahanglan sabto na to ang panginahanglan sa uban sus na tiguwang intaw sakay sa bus ning sa driver sa dong hunong sa rumbi kay kahiyon ko chay nang ay kabala ka nang hunahuna ron na nimo pagkataon, no? Nanimahong tae chay ano maron nalibang jud ka nang abil ko manginghir ka chay kabala ka dong hunahuna ron na nimo maita kay maning pagkalisod jud pa, no? Mao na kay importante nga sa atong ginabuhi mao ning atong himuon yan ndot pa kay stadan kay ngano man nakahatag og nakapagkaon si Jesus sa 5 ka tawo 5,000 ka tawo sa unsa pagi pinaagi sa iyang pag-multiply sa pan ug isda nga gikan sa usa ka bata 5 ka pan 2 ka isda iyang gi-multiply bang ug nakakaon ang daghang mga tao magkaroon na tawa sus kung gitaguan pa tos bata, no? Unsa kay kanon sa mga tao so man kay importante ha nga mo contribute kita ha kay importante nga mo share kita, no? Man kay importante nga kita doon na kita papel para sa atong isikataw. Ninumdum ko sa elementary pa ko ako mga classmate mga batik kay gnaong ako ray gwapo nakauna na ko siguro gituyo nis Ginoo, no? Para sa among batch doon na gigwapo mo tay akong contribution dili importante ha nga magpakabana kita sa pagpaambit, no? Yang sa nitabo nag-share silang tanan ha mo na nga makita na to nga wow kanindot kiday, no? Mao na nga si Jesus kanunay nagpahinumdom kanato ha nga sa atong kinabuhi importante gyud, no? Ug tungod niini nahimo ang daghang mga milagro, no? Kano sabi ni naghimo dinhi usab sa atong kasaulugan sa Santos nga misa. Mao na ning atong bag-ong selebrasyon sa pagpangaon ha nga nakikambit kita sa pan o bino
nga gihatag ni Jesus sa matag usa kanato aron kitang tanan makadawat sa iyang grasya. Mao din nga kaimportante nga sa atong kinabuhi, una sa tanan mahimo ni natong upat ka butang. Una, ang pag-ampo. Si Jesus ampaan, iya unang giampuan. Pag human iyang gipikas-pikas o iyang gipaambit. So una sa tanan ang pag-ampo. Mabuti nga usahay kung makalimot ang pag-ampo, makalimot sa pagdawat sa mga butang atong nadawat. Unang kaimportante nga mutawag kita sa Ginoo. Sa kababae, anang ibog kaysa sa lalaki. Yung lalaki, ibog sila kaniya. Mao nang wala gid sila tagdanay hanto nagka-istorya sila duha. Kung nga babae siya, nana kay naigan. Diyan na asa man siya usa ka nurse. Mao ba? Nurse gid ay kanindot no. Nurse gid mo naigan siya dili nurse. Sa man ka man ingon man gani ka nga nurse. Nurse ra dool ba? Nurse ra sa dool. Mao nga makita to nga grabe kana. Ikaduha ang pag-share, ang pagpaambit na to no. Sa ato mga nadawat ngadto sa uban. Mao din lagi ngono nga it is in giving that we receive. Kung dili ta magpaambit, dili sa ta makadawat. Inyo mag-imagine kung kada usa puro daw, ang wadyo tayo madawat sa atong isikatao. No? Ikatulo ang pagpasalamat. Pagpasalamat sa mga grasyang atong nadawat. Labi na ang pag-recognize sa mga nadawat na to nga wala to pangayua sa Ginoo. Mo dahil sa itong palibot, magtanaw-tanaw ta. Kadaghan dahil sa nahimo sa Ginoo sa matag usa kanato. No? Maglingi-lingi ta, wala na ito mapasalamati nga importante kanimong tao sa itong kinabuhi. Nangunta ng babae sa lalaki siya. Ano sabi may kasorte, no? May tungod ka na ako sa akong ex, no? Kung kami ilimnon pa, ang akong ex day murag coke. Ako day murag kag tubig. Tubig ra ko, siya dili. Ang kanang coke, good. Dili man tanan makainom kay basig diabetes, pero ang tubig tanan makainom. Mabsabot ikaw gikinahanglan sa kadaghanan. Labi na gid sa akong kasing-kasing O mo na ang diwa sa Ginoo kung naa siya sa atong kinabuhi nga iya gyud tang hinumduman pirmi, dili kita niya makalimtan. Nay panultihon nga nagkanayon. Someone misses you. Someone wanted to see you all the time. Someone is worrying about you. Someone is lonely without you. Guess who? The monkey in the zoo. Dililitaw, no? Ang Ginoo nga kanunay magpaambit sa matag usa kanato kung kita nang inahanglan sa iyang presensya, no? Umo na makapalig-on sa matag usa kanato sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Yaman ito yan po sa atong misa karon nga una sa tanan ang kaimportante sa magpaambit aron nakaambit sa sa grasya sa Ginoo o kaimportante sa pagpasalamat aron dugang grasya nga tumadawat kung kita magampo sa Ginoo. Amen. Palihog manindo. Karon ato iampo ang nagatuo ako